Girescue sa otoridad sa Zamboanga City ang anaa sa 14 ka mga individual nga gituuhang mabiktima sa human trafficking sa laing nasud. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Napakgang ang plano matud pa nga pagpadala sa duwa ka mga sospek nining 14 ka mga individual sa laing nasod human nagpaygayon og rescue operation ang Sea-Based Anti-Trafficking Task Force nga langkuban sa Zamboanga City Police, lakip Department of Migrant Workers Region 9 sa baybayon sa Asinan, Barangay Talon-Talon, Zamboanga City pasado alas 10 sa gabi adlawng Lunes. Lakip sa maong mga biktima, 8 ka mga menor de edad nga nag-edad og 2 anyos hangtod 12 anyos. Sumala sa otoridad, giingong dadon sa nasod Malaysia ang maong mga individual alang sa posibleng illegal nga trabaho. There's possibilities kung human trafficking kasi there's possibilities of forced labor, depende kung sexual exploitation, work din sa labor force ng ibang bansa. Gikustodiya na sa DSWD ang mga na-rescue nga individual alang sa stress debriefing ug ubang intervention. Samtang ang duha ka suspect nga nadakpan balog karon sa NBI Western Mindanao Regional Office 9 Detention Facility alang sa padayong investigasyon ug pagpasangat og kaso nga may kalabutan sa anti-human trafficking. Wala pa kini miluwat og pahayag. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.